Apo naman, apa magyapit pa sa hero? Sa amin ako eh. Pagpura pag inarestro akong motor gid, tapos pila pa kita na ako dire, 140 ra, nun sa man ako ni. Kung may pasahero yung tao na eh, tungkol sa akong motor na ako eh. Oh, wag po pag yung motor na ba na ako ba? Sa ako na ako ni motor eh. Uy! Long! Long! Sakay ka! Oh, sakto kay pasahero gini. Kata dia kan? Aduh, sakay na! Ay, sakay ko! Sakay! Pag-helmet! Oh, helmet! Bakit ma-distract na ka pag-helmet? Oh, helmet ko! Salamat kayo po sa salamat! Sakto na! Yes! Yes! Karot sakay ha! Oh, sige boss! Eh, sito 30 rin itong dahil na ha! Oh, sige boss! Ay, dirira ko nung, abot na ko sa kung anong, balay nung. Oh, maya, maya. Bila may plate hindi mo nung. Tag-Gis ang usa. Ay, Gis, libat niya akong pasahero. Gumawa ni kabalok sila ni Gis. Ay, dara sir, mga taga ko nimo. Oh, kulang gapon eh. Walang nakulang man sir, na Gis man akong gihatag sir. Oh, tag-Gis lang yung usa, ya. Duhaman mo. Ha? Kulang din na sir. Oh, kulang na. Kudayo sir. Ha? Salamat kayo sir. Kumasahan ko nimo ha. Ari ng helmet. Oh. Salamat kayo sir. Salamat kayo. Ah, sige, sige.